sa ka. Seems I was walking in the wrong direction. Seems I was walking in the wrong direction. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw. Nininghan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Alexa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ready to love again. Now, no longer am I afraid of the fall down. It must be time to move on now, without the fear of how it might end. I guess I'm ready to love again. Just when you think that love will never find you, you've run away, but still it's right behind you. Oh, it's just something that we can't control. Yeah, I'm ready to feel now. No longer am I afraid of the fall down. It must be time to move on now, without the fear of how it might end. I guess I'm ready to love again. So come and find me. I'll be waiting up for you. I'll be holding out for you tonight. Yeah, I'm ready to feel now. No longer am I afraid of fall down. It must be time to move on now, without the fear of how it might end. I guess I'm ready, ready to love again. I'm ready to love again. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lakin-on nga taga-kutkut Liloan, Cebu. Ang tampo nagdasingan nga Alexa. Gid nga ka na magduwaan si imong kuya imong duwaan. Ganahan ko ma. Ako na nagyugoy pagduda ni mong bataa ka, ha? Murag matumboy gyud ka da. Usa? Tomboy ka? Oo, kuya. Naklaro na gid ako sa kong kagalingon nga. Tumboy gyud ko. Nya, naibaw na si Papag Mama ana. Uwa pa. Paibaw sila. Nahibaw. Nagduda na ba ako nimo sa bata pa ka?
Ug dili na lang ko mahibong nga ingon anak ka. Oo niya. Okay ra ninyo, ma? Pa? Dawat na mo ko dun sa ukin sa ka, Alexa. Salamat, ma. Pa. Og, naapagin ko'y laing isulti ninyo. Unsa man ha? Pwede, tawagan ako ninyo, Alex. Alex, pagdali niya. Upuyog magkakana mo magduwa og basket. Oo, lagi. Okay na niya akong gisulob, kuya? Uy, gwapuha agad ni mo. Ha, syempre. Tama ko'y gidiskartian nga mutanaw sa itong basket. Kinsa man, Si Iza. di pang muya ba ni mo? Ha? Manguyab ka na ko? Oo, Iza. Napagusto gid kay ko nimo. Pero, unsa man kay kasultis mga tao bahin nato? Wa ko labot kung sa kasulti sa mga tao. Ang importante ang atong relasyon. Okay. Sige, good. Sige, good. Gisugot ako nimo? Oh, Alex. Gisagot na tika. Yes! Biliban ako niya kung manghuda. Nagdugay din mong isa, no? Siyempre, kuya. Naning kamot ko nga, magdugay mi. Hindi ko gusto mawa pa siya nako, kuya. Mahal kayo nako siya. Pero ay lang gid pada, ha? Ayo palabi og pada ng emosyon, ha, Alex? Basta niya masakitan ka kung si Bakog, di gyud para ka mo ni isa sa usag-usa. Aw, kung na mo ilog niya, kuya, magigpatay ko ba? Alex, Sigurado ko nga, ganahan kayo si Iza aning buwak. Ganay chocolates para niya. Oh, uy. Cheers naman. Nag-chat si Iza. Naabot na sa siyang boarding house. Wala pa abot pa na. Oh. Nanawag na kit siya. Hello, Han. Oh. Na may problema, Han? Alexa, dili na ko. Oo, sa'y dili na ka. Ambot. Uwan ako makasabot sa kong gibati. Sa tinuod lang. Dili na ko sure kung love pa ba ka. Isahan, please. Please, ayaw nagbuhatan ako. Love kayo, tika. Gihatag manutan ako ni mo ang tanan. Sorry. Pero dili na ako mapugos akong kaugalingon, Alex. Dili na ako. Isa. Shot pa! Shot! oy, Alex. So na, Gina. sakto na yung tono, naon sa mga. Ay na pagsigig maoy tungod ang itong bayhana. Love kayo na ako siya, kuya. Uy, ganun di mo maoy. Mahal na ako siya. Labaw pa sa akong kinabuhi, kuya. Alam kong ihatag niyang tanan, pero di pag ginay ko igo para niya. Alex,
Ay lang kalain ha. Pero basin og lalaki gud ang para nimo. Ito, no? Ah, kini ay. Ha? Sige kini ay. Dili lang ka, kuya. Ha? Hoy! Alex! Alex, nasa ka, oy! Hi! Ikaw, Rosa? Nope. Na ako'y mga kauban, pero nag-CRP sila. Girlfriend mo? Okay, girlfriend. Good! Oy. Kailangan ka mag-awas din eh. So, Ano? huwag kang mag-expect na first time pa din mo. Oh. First time na ko nilabdan. Sa lalaki pa ginawa ko makailabisig sa pangaan man lang. Rex. Ikaw? Alex. O gusto ko mahibaw ka nga tomboy ko. Dili ikaw kong type. Okay. Wala problema. Pwede ba na pwede ba na ako bangayon ng imong number, Alex? Yeah, ni-text na mo. Huwag man. Kung sa ko'y labot kung mag-text siya o dili. Alkansi ka. Nihatag ka sa yung number niya pero wala mo kuha ang yung number. Diba, kung sa gugasa siya nagpuyo. Dito man minang lahos gikan sa bar. Di ako believe ni mo. Mo nang salig kay ko ni mo, bro. Grabiha. Nakaya magiti isa nga dili mo kontak na ako. Saan ba ko? Kasakaon sa tabaho. Hoy, pagtarong di Basi mabdos ka, ha? Ha? Pagpiti og siguro, be. Basing mabdos ka. Kinuo ko. Positive. Mabtuskin ko. Kinala may bawas si Rex, ani. Tinuod? Mabdos ka? Oo, lagi. Pero naman nalipay man ka. Siyempre. Lansay na. Pero, nahibaw ka nga wako'y gusto ni mo, di ba? Oo. Bisa ka akong masad. Pero, panikamutan na to. Suwayan na to nga, mag-umanta sa usa ka bay. Basin og mo work day. Para sa atong anak. Di ba?
Sige, pagkiklipin niya. Di pa ka anak nga, barugan niya ang imong anak. Mausan gani akong ginawa na. Ayaw lang yun pag ginaya, Alex, ha? Basi day og mahumo ka niya. Mababae na gid unya ka. Kaluod. Okay ra ka din, eh? Okay ra. May problema. Sige. Basta kung nakay mga kinahanglan, ingnan lang ko, ha? Panggaon o gatay manunta ka. Kamong duha sa itong umamot nga anak. Ano mo ka? Ganina rin kayo pwede tingog-tingog. Okay ra ka? Nabay sakit ka mo? Sakit kong tuhod. Basta kong batang sakit siya. Tungod siguro niya sa kong pagmagdos kay dako na naman akong diyan. Dali. Butangan na to. Haplas sa mong likod. Salamat. Kung saan ang haplas? Nindot lagi kayo sa pamati. Omega painkiller. Morning nindot nga ihaplas kung nakay mga sakit-sakit sa likod, bukton o hasta sa tuhod. Kauyon ko, Anida. Sunod, kung na ako'y pamation nga sakit, kaninang omega painkiller akong gamiton. Hoy, imo mo kung ditutukan. Ngano ka? Sa tanang tumboy nga ako na ilhan, no? Ikaw mo'y binakagwapa. Rex, Kung ato na lang kaning tinutun ang tanan, Alex. Agda imong gibati. Unsa man? Naa ba kay gibati para ni Rex? Hinoon. Dili siya lisa digong maon kay buotan o mapinanggaon siya. Nakauyo naman day kaniya. Tandua na yun. Sagot na. O, Rex. Ato na kong suwayan. Total. Nagkasinabot mo tas pagkakaroon. Pag nahiba ako, nga magkasinabot ra gyud gihapon tapohon. Rex. Seems I was walking in the wrong direction. I barely recognize my own reflection. No, scared of love, but scared of life alone. Nagkasinabot ra gyud ming Rex sa usag-usa. Human ko ng anak. Mas ni grabe ang iyang pagpangga o pagmahal na mo. Og nakarealize ko nga andam na gyud kong ma-in-love og balik. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.